Nuts? Guys, magluto ta ninyo. Tahong ni Ador. Anteron, naik kamaritis. Tahong na itong giluto, no? So, kahibaw, gisalra niya. Tanawa ninyo unsay akong isabaw, ani. Lahi. So, gamit ang kayo, kahoy, mas mulami ang ato ang giluto. Natay pinirito po di ari. Pinirito na mo ni Ador, oh. Ato na ipuno de ang ato ang pang-garnish. Luto na ni atong tahong, dali ra kani siya lutoon. Ani nagpalabi kay mugahi niya. Oh. Okay, luto na. Ngaon ta ninyo. Tilawan sa nato di ay. Wa ni asin, gamay ra akong asin ani. Wah. Tamis ya. Tungod sa Sprite. Tistingin ninyo, lami ni. So, luto na ang kuhan, gihukad na ni Ador no kay mga ngaon na tanin niyo. Gante. Wow, high chair ni ko ni. Sayo nang Jollibee kaon ang spaghetti ug ang manok. Kita ka gamay laban. Ayo lang ana, ikaw lang lang. Ikaw lang. Kami lang ante. Kamu lang. Kalami ani ay. Ara ante. Sabaw ra ako ni ano. Padagan dito ay. Padagan man. Kaoran sa ning kuan tunis. Kaon mo gud sa ante. Pero man anak. Jollibee god. Tunis na like kuha. Karing usawa na ko gitiwas kay wa man ko kakuan niya kay unsa nagpalit og tila piting mubuay ko. Putan awang agaw o dito na ni palit ng tila. Dako ko ning bata agod o taas nga bata tagaan ko sa kametros 1/4. Nay kular, nay bukton. Dara. Amin Kahong ni Carla. Butaan na ra, behave magmaayo paluray-luray pas naong. Tik man. Arong paluyon. Kaon naman na sila. Ay bilat siya. Si Shino kuyog. Wala, nato sa bisita. Si Kuan, kuya, wa po ni kuyog. Mas masin? Ito pa masulit ko si kuya, ante. Wa pa din mo uli? Pa din sila klase? Napaugos pa sa ate. Ni uli na si Shin sa opon o to last car. Ni kuyog ninyo atong pag-uli. Kuyog. Kung
Kamusta ko na yung bakasyon sa mama niya? Okay ra. May ante oh. Kaong yun. Okay ko.